Hi guys! Welcome back to my channel! Karon magtaod ko kortina. Kay pataod ni mama ang kortina. Kung ako'y pabuton, di na lang magkortina-kortina. Uy, pataod niya. Akong kuhaon ng kortina. Kaya magilabhan ka ganiha. Ang kortina nga kortina. Kay para daw masalipdan ang mga buslot-buslot sa among dingding. Kaya ngayon, itaod ko siya. Ito ang mga kortina na nilabhan ni mama kanina. Diarang mga kortina. Ready to taod na siya. Kani dani sa bintana akong tauran. Dayon, kani po dani na side or dani. Pangitaan na ako paagi. Kay ang kortina tulo ra man kabuok. Isikot-sikot lang nato pangitaag diskarte. Oh, magtaod ko kortina lang. Ha? Oh, dinispiras. Dinispiras na ugma. Na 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 na. Na na na. Na na na. Na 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 na. Kaya pa malagi ka sa'yo nagpangat? Nagmudulan daw ko. Si Lulong eh. Kaya si Lulong. Ha? Tuwa sa merkado? Subaga to biya. Lay. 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 Ganto ka dito ma. Oh, may kilabay-labay na. Aman. May ayaw tabok sa karsada. Kay na yung motor. May ayaw tabok din sa karsada ha? Kami di amin katulong sa tindahan. Balik-balik sa na pagit. Ako na buhay lagi. Ako na buhay. Nakapit seven dito din na sa inyo side. Ako, ano yung lapit ko? Labay-labay lang ko natin. Dala pagitaan, dala paagiahan nato na ibutang. Pataod mo ni mama. Cute kayang kortina ni Mother. Kaning kortina ha, basta-basta na lang ning kortina. Ni Mother. Muna siya. Requested ni Mother na magtaod sa kortina. Kortina. Ayan.
sa kortina, gikapoy jud ko na mga baktin nasa likod. Gikapoy kog sige kat-kat taod sa kortina. Tanawa ninyo ang akong kortina nga tinaod. Si mama nang lapog diri sa gawas. Nang lapog si mother. Sa man gitigbas-tigbas dani bi. Ginuko. Tigbas-tigbas ang mama. Nanghinlo sila dagan siguro sila bisita. Dara si mama. Diri akong mga pag-umangkon nya ang salog na kawayan akong gipanusnusan sa ilaha kay para limpyo ang kawayan kana. Di ayuha na ayuha. Gawas ko na na kusilis. Kay para mawala ang mga abog-abog. Ay kwan buling-buling. Pita-pita. Kay nag-uwan man kaganiha. Ito toy. Sulod na dito, sulod. Kana. Sige, dali. Balik itisting ang Dirang banig nila ani sa gawas. Unsa may imong higdaan kutson? Nga wala man tay kutson. Agoy namili sa kutson. Diyos ko bayot, wala man tay kutson dani. Agoy Ginoo ko mamili ka sa kutson plo-plo. Wala man tay kutson. Mantener lang sa tadani. Katur lagi may itong na mga Barbie itong iba. Agoy na Barbie na bayot na ka. Sige, ibanig na bi, ibanig. Oh, kana ra. Dito. O, diyan ay sumpay. O, birahan na diri say. Ha? Sumpay gani. Di man muklaran. Ay, just bila rapat tawihan na dia. Insakto na kataas nga banig. Amay tumoy dani. Sige. Kana. Dali tangot to. Ay, jak ano mga bay sa. Sumpay pwede mo. Nangamuri. Bayaran na ni. Wala habol mi. We habol mi. Basta delta. Jacket to tekwan. Habol na ay habol dani. Dali lang. Nagsala kami me. Ha? Nagsala kami ni Sayer. Duha mi biyo. Hoy, kamo dili mo magparas-paras ha, dili mo magparas-paras. Kaya gatagan na mas habol karon. Gibutang ng pitsilda na kay gisaluran sa tulo sa uwan kay nag-uwan man kusog. Don't